and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. I only live to love you. After years. Ha? Uy, nga naman. Gaw. Dili ka ga. Binuang naman ang kalakiha, gaw. Di ka yung katawaan ni ante na, gaw. Kung iyan ang mahibawaan, naibaw ka ba yung unsa ka sensitive ang imong inahan? Nganong ingon ana man imong nahuna taon? Unsa bagi rason, gaw? Unsa magyud, uy? Doon na lang ko'y gustong tugkaron. Okay, kung unsa man na, gaw. Di lang ko mangukit pa. Huwag akong tahuron ng imong desisyon. Naibaw ko nga, before ka decide o ingon ana, imo ginagitunan kung unsay mahimong sangkuan ana kung imo nang buhaton. Husto. So, instead nga moditso ta sa inyong bahay, sa unit nimo sa kondo, nga bag-o rin mong gikuha ta pundo. Sakto ba ko? Yes. One thing, ayaw i-reveal nila ni mama ng butanga. Okay? Naibaw kag unsay akong tumong sa pagkuhana. Nagkasabot ko. Masabot ko. Og laumi nga magpabili ning tinaguan. Unless moingon ka nga tug-ani sila, di ba? Salamat, gaw. Good morning, Yaya. Morning, Day! Morning! Ay, kita ra gyud si Ada ang magsaw og kaon kay sayo bang nanglakaw sila sa mami ninyo og si Shin. Kay mag-view kuno to sila sa yuta nga giplanuhan nga paliton ni Madam para katukuran og rest house. Para kuno kon ganahan kag bupahuway gikan sa taas nga mag-duty kas ospital adto ka dito mo pahimutang. Ingon man si Ada kun wa say call of duty. Ingon man sila si Shin. And of course, ako sa gyud oy tuas sa gyud ko. Ay my God, darling. Bisan sa picture lang nga gipakita ni Madam Milsen nako, arang ninduta. Hala, ninduta ang yuta, Ako gyud nalantawan nga ma-in love ka gyud dito Alia. Kay pagkamalinaw naman lang gyud sa palibot, ninduta lagi kaayong tamnan og mga buwak oy, ingon man mga prutas og et cetera. Medyo probinsya ang dating, Yaya. Oh, love it. Ay, kalitan akong gimingaw sa amo. Og usapa kung anong ilagi ko nutong paliton. Tugod kay plano nila ni Del ug Madam nga adto na didto papuy-a ang imong ginikanan og duha ka igsuon. Ha? Oh, ingon ka anak ka pinangga nilang daddy mo og mami nimo Alia. Kamog duhas Ada. Wala ko masayod kung unsaon ako sila sa pagpasalamat, Yaya. Pero, love good kay na ako sila. Labi na si Daddy Del. Nga mo'y nahimong dan, aron nga, mailahan ko ang iyang inahan o igsuon o gihatagan sa kunila sa ilang pagmahal. Ay, inday mangutana ko. Okay, shoot. Wa kyo kay plano nga manguyab aron magminyo day. Husto na baya unta ron panahona. Yan naman, Yaya. Gipulaan na kang tanaw na ako. Saba ka niya, oy. Dili magud sa ingon anak, God. Natural mangita magitag ikauban sa kinabuhi, God. Kanus apa man day ka mahigugma, ha? Kanus apa yun? Oy, kung kataw anak, kay seryoso baya ko nangutana. Ayaw intaon itugot nga magpakatiguang dalaga ka, inday. Ipamahin intaon sa mahimo ni mong anak ang imong beauty. Hanaunsa, pasanaya intaon na langga. Alia ba? Kanus aka pa man lagi ma-inlove? Ay, dugay pa na kayo, Yaya. Buta lang ang akong gihikugma. Buta! Buta, Yaya. Dili ang iyang mata, kundili ang iyang kasing-kasing niya. Huwag yun niya ma-feel ang akong gibati para niya. Doon na naman tingali siya gipahinungdan siyang gugma. Hala, pagkabulahan ang natawhana kung si Kinsa magani na si Jado. Pero pagkabuugo ko niya, oy nga wa siya makapansin ni mo. Ay, dili bugo, Yaya. Buta lang lagi. Pangita naman lang maglain, day. Ha?
Kung manguyab ka kanang makasiguro ka nga makamausag yun nga mo bati ni mo gugma ha. Kana yung nahigugma ni mo. Pero kung ako'y pasultiho no, naabag kit untay tao nga bas agayan kit unta nga imong ikauban sa tibuok nimong kinabuhi ba? Kay ako yung nasiguro nga iyag yung kang mahalon sa tibuok niyang kinabuhi. Kinsa ba na, Yaya? Secret! Manila, here we come! Woo! Gusto ko mag-coffee sa mall sa dili pa ta mula sa kondo. Ah, sure! Kamin. Wala ilaking pultahan. Hey. Hey! Kabilagro gud nga sa'yo ko magkain nagpalaban ang bino tita. Because I can't help it. Kada adlaw, murid kumuto na nga kung kasing-kasing sa tumang kamingaw. I think I will literally die sa tumang kamingaw kung dili ko siya makita o ikauban, Harvey. Even if it meant a few days or a few hours lang. Oh my God. I miss this man so much. I just love him very, very much, Harvey. Mauna na akong namatnganan karon. I'm willing, more than willing to do everything para lang ko niya mapasaylo. And I hope nga dili pa unta uway ang tanan. But time's running out. And I must admit that I'm not getting any younger. Maong gusto na kong magpahimutang for good. And I want tell nga maoy akong ikauban sa tibuok na kong kinabuhi. Believe me tita. Matuman na yung gipakandoy. Bata ka pa. Layo pa kayo sa posibilidad nga ang ka. Of course. Wapa ko malimot sa esena na itong una namang panagkita o usab. Humana ko siya watungaha sa adlaw sa among kasal. He asked me to forget him. O gihangyo nga dili na gyud magpakita niya pag-usab. Kay tingalig unsa unya kuno iyang mabuhat nako tungod sa akong pagpakauwaw niya. But God, forget him? Human ako ma-realize nga it's not easy to forget the right man that you really love. Oh shit. I don't care kung unsaw niya iyang buhaton ako. To hell with it. Iya kong gibaharan. Gamay na kayo na. Kung itandi sa sanga akong nabuhat niya. Kung iya yung kong dapatan, kung magkita na niya mi, andam na akong buhaton. Willing kong pasakitan ni Del, even if it's 100 times, just to see him once again. Bisag iya pa kong sugaton o pakauwaw. Pakauwawan ko niyang bahaw sa akong gibuhat. I don't care. Basta, at the end, iya gid kong pasayloon. O iya lang gid kong balikan. Makikuli lang gid siya na ako. Dili mahimo nga magmukmuk lang ko way buhaton. I want Del in my life.
for the next episodes. Bye!